morning, friendship. How are you? Welcome back to my channel. For today's video, kami diri nga mga trabahante magtinabanga mi mga friendship, maghakot mi og mga gamit gikan sa bodega among ipagawas kay hinluan and rearrange. So let's go and watch us. Ya guys, mga cargo na sila guys. Muna sila mga cargo. Tara guys. Mga cargo na sila. Awit siya. Sige, pakita yung ang lakas ninyo. Lakas. Sa dihang kapoy pa mga friendship, relax sa gamay, so naghulahok sa. Sige, paningkamot day. Paningkamot versus paninguha. Indra. Paningkamot mo day, pakita ang lakas niyo. Ipakita. Sige mo day, paningkamot mo day versus paninguha para sa mga kaugmaon sa mga pamilya. Paningkamot versus paninguha mo day ha, para sa kaugmaon sa pamilya. Paningkamot, paningkamot. Paningkamot. Makaya mo dahil kargo. Dong, paningkamot dong. Para sa kaugmaon sa pamilya. Sus, ginuo ko ang akong ko. Sige day, paningkamot. Ikaw dong, ipakita mo ang lakas mo, ang pagkalalaki mo dong. Sige dong, kana dong, paningkamot dong. Ipakita mo siya ang iyong lakas. Sakit mo, lagay mo. Ano dong? Sige dong, ipakita mo ang pagkalalaki mo dong. Sige dong, ipakita mo ang pagkalalaki mo. Ang lakas mo dong, sige dong. Sige day, paningkamot day. Hello, going to abroad your friendship. Sige, bye. Bye. Bye, Sige, bye. friendship. Paningkamot day. Paningkamot alang sa kaugmaon sa pamilya day. Paningkamot dong. Paningkamot dong. Guys, paningkamot guys. Guys, paningkamot sila guys. Sige dong, paningkamot. Ipakita ang lakas mo dong. Sana dong. Ipakita mo ang lakas mo. Sige, ipakita ang pagkalalaki mo. Lalaki maka ka dong. Sige, bye dong. Bye. Paningkamot versus paninguha. Paningkamot na ni. I love you all. Wa pa man horot og gawas na. Nako dudong, paningkamot dudong para sa kaugmaon sa imong anak ko, si kabuk anak. Dosi kabuk anak ko yun. Guys, na hagad na yung mga friendship oh. Paningot na, paningot na. Wala pa ligo. Wala pa ligo yung friendship niyo mga. Pa isa guys, oh, ito pa isa guys. Asa? Nagtago. Paningkamot dong. Dada ding. Sige, tawag ka. Yung ko, undian Dong, ay, pag-anak dong. yan apa friendship. Iya, tak sikis kay basig ko sa sindikato. Ano yung kwarta? Alag na ikwarta na kay daw. Sindikato, sikis. Marriage man ni pre. Marriage ka? Sige, dong, inana dong, pagpagkabuutan dong, ha? Ipakita ang pagkalalaki mo dong. Ayad ding mamirit sa alahas. Mamirit na siya. Sige dong, sige dong. Sige dong. Wala pa may mga ligo, mga kakay pa kayo mga friendship. Maaw na po. Yan, hapit kami na human paggawas niya. O niya, ano yung mga friendship? Amo na sa ni ipatulog diri kay rearrange mo ni
busy mi karon adlaw. Today is Sunday. Ate Malin nga arang Tara, sige, sige. Sige mga friendship, paningkamot mo dong, mga guys, mga friendship, paningkamot versus paninguha. Paningkamot dong ha. Dong. single ma'am nga uyab atong gibuhi. Oo, na gidong mabinuotan dong ha. Mabinuotan. Dusi ka mo. Paningkamot gidong. Mga friendship, today is Sunday. Mo ni among ate of our life. Today is Sunday. Busy month. Sobrang busy month. Gamay na lang. Ngit. Mahal yan. Pantay ka yan. Makabayad. Isa kasilduhan ha. Hindi ka. Makabayad ka isa kasilduhan. Uy, ang isa ka namin. Mahal yan. Yan, tanong na ko ni Pardi mag-up. Kasi nakabayad ka. Hinay-hinay lang. Dong, mag-exercise ka na dong. Mag-rolling, strolling. exercise ko siya. Di na lagi na ipagawas. Bugat na tayo na. Ha? Sinuat, ako ka lang pala dito. Di na lagi na. Hindi na lagi Sure dong. na na, sure Ikaw na. sa mga bakal. Agoy, ginuho ko. Pamaulan mo. At kayo mo, oo, yan na tapos ko. Mga friendship, nahuman na namin gawas ang mga butang kanang. O, ibalik na po na sulod ron. Kunya, mga friendship, mag-arrange na sa mga friendship. Then, aman sa ipamalik rin sa mga friendship. Day, dan may day, diha na day ka maniwang. Mo na lang, praise the Lord. Makuhaan ka mayan. 2 ka kilo. Praise the Lord. That's all for the day, friendship, our videos. And if you have some ideas and any thoughts, please comment down below. Thank you very much. Thank you for watching and God bless. I love you all. Bye bye.